Na, ang alang di mas ko. Buhat man mo mga kulor. Gaon sa red ng yelo. Ice ba ice? What? Napandaman! Ice na di ay na. Marag, manto akong igagaw dari no. Tawagan sa nako be. Hello, Gaw! Hello, Gaw! Asan naman ka? Padulong na ko, Gaw. Pa Manila na. Sige, amping si mong biyahe. Sige, Gaw! Meanwhile, ten hours later. Ay, salamat. Abot na dyan. Nga diwi, uy. Meanwhile, Wala, patay na ako. Yung igagabay. Doon siya nagabi. Hugaw! Hugawan ang bugnaw. Hugaw, uy. Gaw, pasok sa labas! Gaw, maglingkod siya tayo, Gaw. Inita din sa Manila, uy. Ang siya ini. Hasta nginita. Uhawa, Gaw, uy. Nakay bugnaw. Tubig ragaw. Wala lagi, Gaw. Magpalit sa gilo dito, Gaw. Sa gilo, Gaw. Kabalo ng didira diya, Gaw. Kanya lang na, palit kag gilo. meanwhile, Ayo! Ay, Manila, hindi tayo. Di ba hindi kasabat og Bisaya? Ay! Unsa ganit Tagalog sa ayo? Ay, tama ka, upo. Taupo! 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 Anong sa'yo? Pahabelin ang yelo. Ako, wala na kaming yelo. Ay, wala na yelo. Unsa ka, no? Pula. Kaha, no? Akong testingan. Wala, meron. Wala rin. Ay, wala mong gahapon. Green ka ha, no? Testingan ako, be. Green, meron! Anong green? Hindi ako nagbibinta ng mga kulay. Please ka nga, maghanap ka ng kausap mo. Gaw, isog ang tindiro. Unsa man din ni Bugaw? Ingnan na akong palit o gilo. Kunya wala, man. Ingnan akong pula. Kunya wala, bang ingnan na pud na akong green. Na, ang alang di mas ko. Buhat man mo mga kulor. Gaw, unsa red ng yelo. Ice ba, ice?